Nato to silang ga, ganyan ta. Hindi, kaysa naman sa anniversary na nato. Sila na ito yung surprise. Reward makatag na. Hi guys! So, welcome to our vlog. Alidong! Karon nga video atong i-reveal ang gender sa abang baby. So, anyway, ako lang nagadto sa clinic ganina and si Jay wala. So, dili sonta na ko siya i-reveal kay para i-surprise siya karong anniversary na mo, September 17. But, excited naman siya mga kabalo. So, ako na lang siya paibalon. So, yun! Charan! Ano din yan? Nadiring taguan ako. Daman ba, babae, lalaki? So, this is my second ultrasound, guys. Tanaw sa ako sa babae. Ang nagay, naman diri ang gender. Wala siya ang Kita lagi yung no. oh, gani. Mana yung ilong, Yung ilong, yung kamot. Yung tiilo, nag-X. Hindi, perting luhaga. Luhag din siya eh. Bilang ka na. So guys, manadari ang result, nadari nakabutang. Ulo? Nala, Yan sa mani. Ilong, tiil. Yung kamot. Nagana, nagluko man na yung tiil. Abot man ang tiil o kamot. Mag-abot man na, naman na silang. So, 6 months, sobra akong tiyan bago may nagpa second ultrasound para sure dyan nga makita ang gender. So, ano sa'yo mga gusto? Girl! Girl yung gusto yan kay boy jud kay syempre boy man siya. Ako girl ang gusto. But, this is the result! Yay! This is the result! Charay! Sana ka. Dig, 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 dig! Transfer ultrasound fetus. Average intake weeks and 3 days. 1,500 grams. Sugat na siya, no? Tapos, Lower placenta is ipagita nila ang gender. Atong gender niya. Nakani! Ano man? It's a girl! Kaloy! Okay ra. Male Mongolian gusto guys kay engineer daw niya. Kara, matato na Amerika. Kaloy sa kukan. Oy, panalo si Dodong. Yay! Panalo ta lang. Ano tama to yung isang di mama kakabata. Gani, anak wala ni hingan na pa dyan kay health nga. Di mo pa mamakak. Tapos, na pa dyan, niya tong lalaki sa gawas ba nga kanang pag na daw baglis, lalaki, di ba na yung bang buntis silang tiyan ay baglis? No? Mo dito yung nila nga, girl, gitigaw pa man ka. Nya, ako kay way baglis, babae jud. So guys, it's a girl.